Hi, hello, may buntag mga tuming hapon yung tanan dira mga bayt kung asan mo mo tama yung paglantaw na pud karon sa akong video yung silingan mga bayt na diri sa abuhan mga bayt. Tanal mo katinglala mga bayt nga gagapal-agpalak na mga bayt. Gabi mga bayt before ko natulog mga bayt. Sinaw pa ni sa akong lempolo mga bayt pero karon mga bayt pag mata na ko mga bayt mao na ni mga bayt gumikan kay nagdungag naman pud ko mga bayot ay nagluto-luto na kog sudan mga bayot di. Ang tulo-tulo sa tubig mga bayot hinlapak din ha. Bitaw-bitaw ay naghinom-dum pud kaniadto sa mong kabukiran ba mga bayot. Basta gani magdungag-dungag na may mga bayt basta dili na silhigan ng abo din ha mga bayot nga daghan kay ita sa unsa na iring mga bayot aw kana kung inahan kaniadto mga bayot og dili lang dukol mo ang nahi tagamtaman mga bayot napay hampak kay kinahanglan ko ng kwaon ng mga agipo mga bayot nga gagmay mga bayot kanang abo-abo dra mga bayot og kanang mga naa sa kadaplinan mga bayot kinahanglan ng daspanon daan mga bayot og dili katong ikabkab tong bagol nga kinagdan mga bayot ang kanang abo mga bayot ibutang tusloyo sa balay mga bayot inana akong kinabuhi kaniadto mga bayot no nagtakang na day ko din ha mga bayot og kalha mga bayot gilunuran ako na dira og bater mga bayot og katagbog bater kaniadto sa mga bayot ay kay lana ra na ako natagbuan dayon ako nang gipanghagbong din ha mga bayot ang mga dry fruits sa maninglis mga bayot pero kaniadto sa mga bayot bulad ra ko ang hitagbuan kaniadto nga dry mga bayot no nga kuwang nawong ako nang gigisa-gisa din ha mga bayot kanang raisin man siguro na siya mga bayot and apricot na mga bayot nang hinatag sa ako bayaw nga babayi mga bayot ba ang iya ang mga kagupa po dito mga bayot daghan man kasi sila mga bayot og ginani na ani nga binulad ba bisag ko mo nang utana din mga bayot na nako gipakita ninyo mga bayot no gadungag na day ko diri sa rice cooker mga bayot og duha ka cups nga bugas mga bayot and gibutangan ra na ako na dragasin mga bayot timplahan ako na daan mga bayot kay klaro pagka-istorya mga bayot kaning ilang luto-luto bugas-bugas diri mga bayot og dinhi mo timplahan daan mga bayot lagdaang o apla ba di pareha sa tuwa mga bayot sa mo tatong bagong inani o bagong sinanggi bitaw mga bayot murag tamis-tamis man paminaw sa akong bunlan kaniadto ni kaon unya paglantaw-lantaw na kuha ni mga bayot ning gamay ramang batter mga bayot gumikan kay daghan man po ni sila batter din silang refrigerator mga bayot aron din nila lang po na dira magmala-mala magsinaw-sinaw ginainig kaon na sa nang mantika apilon og huyop mga bayot o sigop mga bayot og gibubuan ako gapil og batter na pugutro mga bayot kay aron magsabaw-sabaw po ni ba bita-bita mga bayot ay kanina ning kalanuna mga bayot kani akong gipakita ninyo mga bayot handa ora ni nila diri mga bayot og Easter Sunday mga bayot no o kalag-kalag man siguro na dira sa tuwa mga bayot ambot ang ka mga bayot kay ang akong nahibawan magud mga bayot ay benchingko ra gid mga bayot Pasko kanang Disyembre mga bayot ba di ko kalimutan na mga bayot kay naman gyud mga manggulumbita yan ang murag aninipot nga gulupad-lupad nga na mga series ba kay human magud sa Pasko mga bayot birthday silingan mga bayot di gyud kalimtan paghupas ito kung dinungag mga bayot no ako na ning gilunod diri mga bayot kani ding bugasan nga ako ang gigamit mga bayot katong flour rice ba mga bayot nga gikan pa sa Thailand man siguro na mga bayot nay daghan silang mga klase-klase din bugas mga bayot no nay katong mugbo mga bayot nga murag broken mga bayot napoy katong yellow mga bayot nga nigkaon nimo mga bayot murag lahay o baghay o basta kay lain og baho mga bayot bahay ba may palaging pakanon ko mga bayot og yellow corn mga bayot kaysa kumika na ng bahay-bahay mga bayot kay wa na magpanugab ko mga bayot bisag wa pa na pultang na akong kinaon o kanang akong panudanan ba kay kabuhi na wala ko gilunod tanan mga bayot no kay mukaon-kaon ko atong plain rice plain rice kay in English ba yung silingan mga bayot oy ating ninyo kayo-kayon diri mga bayot aron ma-mix ni siya mga bayot no nagluto akong ugangan ani kaniadto mga bayot atong Easter Sunday ba diri mga bayot dayon ang iyang pagluto mga bayot na tingala mga bayot ang ako ang mga kagupa pud mga bayot uban ug katong ako ang bayaw mga bayot ang iyang mga kagupa mga bayot pag-anhi diri sa balay mga bayot o birthday dito ni Karina mga bayot galuto siya ana mga bayot dayon hiningon ang ako ang kani ding mga kalanuna mga itakalimot ko mga bayot nagmarites ako unan yung mga bayot ila din gamon pod mga bayot ini bitaw pizza size mga bayot tricking sa atuwa ila po ning ihanda-handa mga bayot unya ang ako ang mga kagupa mga bayot ning kaon ani kaniadto tong paghanda sa akong ugangan mga bayot nangutana tong pika side mga bayot sa kagupa sa ako ang bayaw mga bayot ug kinsay galuto hingon ko ako ang ugangan nangutana siya mga bayot ug unsa kunong rice ang gigamit ningon ko sunflower lagi nga rice kani mga bayot galing kay katong akong ugangan manggod mga bayot pagluto niya sa rice mga bayot sa bugas ba dili parehas akong nilutoan wa ko na naway mga bayot ha pero klaro pagka-istorya mga bayot lupig pa gilubok lagi tong bugasa mamagid pa tinuod di lang ta magpalipod-lipod ra mga bayot mas pag ako mga bayot og di ginamayo ni ako nilutoan mga bayot mangkon ko nakaingon na nga mo ang mga busita mga bayot og lain tong rice nga gigamit mga bayot kay nadugmok lagi kung sa man English ba na mga bayot na overcook niya mga bayot kumikan ka dili mangod pud rice cooker ang yang gigamit mga bayot nagpabukal siya og tubig mga bayot pag bukal mga bayot yang gikis na ng bugas dan gilunod niya mga bayot nga kata ng bugas mga bayot dayon gikuan og tubig di lubig pay sa laoksaw mga bayot ang iyang pagluto-luto mga bayot ug galing kay lami-lami man pud mga bayot kay daghan man kay reason nga gipangbutang-butang mga bayot no dili lang katumoy ako ang igihanda-handa karong panihapon o paniudto pamahaw na mo mga bayot no kay dito kontento ako makagupa mga bayot og katuray ilang ibutang sa ilang panudlanan mga bayot kinahanglang magaling ko diri og
karne. Naman sila diri mga bayot og galinganan bitaw mga bayot og katong mga vegetable bitaw mga bayot nga mga seasoning pud mga bayot ba karang mga ahos, sibuyas, di na kinahanglan magutad-gutad diri mga bayot. Sila diri mga bayot manalay kurinti mga bayot, tanan mga bayot mo nag-convenient kay mga bayot kay iluno lang nimo na dira mga bayot din idasok-dasok mga bayot aw ni gawas ana mga bayot lopig pay giusa. Naman sila oy galinganan dito mga bayot sa karne gyud mga bayot nya dako magud pud mga bayot nya gamay ra man kaning karneha nga ako ang gigaling-galing mga bayot kay kami ra man puy mga on karon mga bayot no. Gisidasay na dito ako ang giluto-luto dito mga bayot nga luto mga bayot no. Okay na to siya mga bayot ato na lang tong initon mga bayot ibutang sila misa inig maabot ako makagupa mga bayot kay hinuswag ko diri aning galing-galing lagi mga bayot kas ang tuyo kanan niya mga bayot lantawa mga bayot wa na mura na ni siya og suriso din he nagbutang na pud ko diri mga bayot og kalha mga bayot og kumikan kay diri na ko tulutoon tong karne mga bayot kay di kinahanglan tong okay kayo na ning kalha mga bayot usa to ipangdasok sa katiyanan mga bayot kay dito pwede kilawon. Ako sa ning gisag-gisahon diri mga bayot pero wa na nako nabutangi din ha mga bayot og lain nga seasoning mga bayot no kanira mga bayot unya kay di man gyud po ni siya maluto maluto ni siya mga bayot pero dry gyud kayo ba mo nang gibubuan sa silingan mga bayot og tubig-tubig mga bayot no aron basa-basa po ni siya kanon ba. Pero dali ra kay ni siya mga bayot lutoon mga bayot kay pino-pino man guni mga bayot lami kay ni siya mga bayot og mo ni ipalaman bitaw mga bayot sa lumpia bitaw mga bayot galing kay sa tuwa mga bayot og dili karne ato ipalaman mga bayot mga vegetable mga bayot diri mga bayot og magbuhat na sila og brinchik man na silang ligwahe mga bayot dayon sa tuwa murag lumpia ba mga bayot galing kay ang atong lumpia din ha mga bayot lahi ang atong procedure og magama na ta og lumpia wrapper dinhi mga bayot ang ilang paggama og lumpia wrapper mga bayot butangan na nila og itlog mga bayot butangan og harina butangan og gatas mga bayot dayon butangan og baking soda mao na mga bayot imong i-mix din ha mga bayot no din imong lutoon then dili pud ingon og kanang baga mga bayot pud ingon og nipis kayo gibubuan na din ako nag-asin turmeric powder og durog nga paminta mga bayot no akong okay kayo nang na siya mga bayot irig malang-mala ni mga bayot maluto-luto na gid pud siguro ni kay perti man kay ni siyang gagmay-gagmaya o pinupinuhan ni nga ako ang pagluto-luto diri. Aron pud mga bayot magsinaw-sinaw ni siya mga bayot buwan ako na drag butter mga bayot no actually mga bayot sila mga bayot ganahan kay ni slag butter mga bayot tanang magluto-luto na sila diri kalanon mga bayot ila ginang butangan og butter mga bayot instead og oil mga bayot gawas na magprito-prito mga bayot oil gina ilang gamiton kay kalas man kay butter mga bayot nya mahal mang butter mga bayot kumpara sa oil diri no dayon og magluto-luto ra gani sag murag malamala mga bayot ila ginang butangan mga bayot og butter mga bayot uway sibuyas dinhi mga bayot dahonan ba wala pud dinhi usang igwapoy tanlad mga bayot no pero naa sila daghang mga parsley diri mga bayot gilundan ako parsley din ha mga bayot aron di po na maghilak ng karne din na nga way kauban. Unya, mas malasado magud po ning parsley mga bayot. Lami man gid po to dira sa tuwa mga bayot kay igo ra man kamato sa gawas mga bayot mangutlo din ha mga bayot pwede lagay mga silingan mga bayot og wa kay sangig nga tinanom og tanlad no. Diri mga bayot dili. Kanang ilang mga gipangbutang anang ilang mga kalanon mga bayot gilamas-lamas mga bayot di ka makapangayo ng silingan mga bayot kung dili mo atugyo ka sa basar mga bayot og dili sa mga shop mga bayot ug mopalit ka ana. Nara gihapon ang tubig-tubig mga bayot no feel lang ko mga bayot murag hindagan-daghan siya mga bayot pero di angay mga balaka mga bayot kay di man punahan nato ha unon mga bayot og magtubig pa na din ha. Pagmata din ako mga bayot, human ako kaligo mga bayot, magsike-sike sa kong klawasan mga bayot, nagama na day kong do diri mga bayot. No, mo ni ako ang iputos mga bayot atong gigama na ako mga bayot nga karne-karne mga bayot sa tuwa pa mga bayot. Murag dili ni siya lumpia ako ang gamon karon mga bayot ipod mga bayot nga katong kung sa tuwa pa mga bayot kinid-kid og dili siya koy mga bayot og dili katong singalan na mga butsi ba. Akong gigama ni mga bayot murag duha ka oras na nina akong gipa raise bitaw mga bayot usa na ako gimasa-masa mga bayot. Dayon nga akong gibutang di ani sa mga ingredients mga bayot gabutang ko mga bayot og isa ka buok duha ka buok itlog butangan ako mga bayot og baking powder dayon gibutangan ako yes mga bayot dayon gibutangan po nako og gatas mga bayot dayon asin mga bayot og gamay nga asukar so ako na siyang gibahin-bahin dira mga bayot aron mapare-pareha pud mga bayot og kadak-a bitaw mga bayot actually mga bayot ako ni siyang gibutangan po di ay mga bayot og oil mga bayot aron dili ka ingog pilit-pilit mga bayot ba unya di man gyud pud kayo mo pilit mga bayot basta ang do bitaw makatubo na daan mga bayot nya lami pud kayo mga bayot tinig masamasa nimo mga butangan nimo baking powder bitaw mga bayot kay murag fluffy kay siya mga bayot ba. Kaniadto mga bayot karon pag-istorya akong ugangan gid taon ani magluto-luto mga bayot ganahan sa karina ani mga bayot kumikan kay dili man gud pug kaayo mga bayot ingog tamis-tamis bitaw mga bayot no dayon naghuman ani mga bayot ako sa ni siya mga bayot og erase bitaw mga bayot aron pud mo tubo-tubo kaning inani kadak-a mga bayot mo times to pa ang kadak-una ni mga bayot basta imo pa na siyang erase din ha mga bayot mga 1 hour mga bayot pwede pug 1 hour and 30 minutes ug dali-dali ka mga bayot hala lutuan na did so okay ra gyud kayo masigway palaman mga bayot mura ra pug kadra mga bayot na og nagkaon og fishball kaniadto sa mong kabukiran mga bayot ako nakahibaluan ni mga
bayot ug usaon pagluto-luto mga bayot no, gawas sa maghimo ra mi kaniadto mga bayot og putong kamanting mga bayot og dili putong tik-tik mga bayot og dili budbud mga bayot nga kamanting og dili budbud nga tik-tik mga bayot. Inana ra gyud ang hibawan sa inyong silingan kaniadto mga bayot kay naning harina-harina kaniadto mga bayot ug naman gani mi harina mga bayot ang among gamo na mga bayot pancake ra gyud og kanang hotcake ba. Gibubuan na ako nagmagamay din nga flour mga bayot o harina mga bayot pagkahuman mga bayot aron mo dako pa ni siya mga bayot akong tabunan mga bayot niya pagtabon ako mga bayot gamay ra mga matabunan mga bayot di ako ni siyang tabunan tanan mga bayot aron di po ni manghilaka ning uban mga bayot tagkuha ako towel mga bayot ngay pangpuna sa plato-plato mga bayot mo akong gitabon mga bayot then kani pud mga bayot gahimo ko rig mashed potato mga bayot gibutangan ako na dinha mga bayot og butter pud mga bayot gibutangan ako og turmeric powder durog nga paminta og asin mga bayot dayon nagluto ko dinhi mga bayot og chicken joy mga bayot kay mukaon kuno akong binhi.